Biti, tingala ko kagahapon ba, di ba, nang recess mang kita no? Niya, pagkahuman na itong recess, di ba, nisulod dito sa classroom, inaas si Dudong Pawiks dito naglingkod. Ibaan ganit kuno, kaya basi, masuko siya ba, magyaw-yaw siya atong ibuhat nato. Pero wala lagi siya reaksyon. Basig wala niyong gisudlan, nga nag-atik lang ka. Naon siya wala gisudlan yung taon ako, ang gisulod ng gayon ako kay bato, sako, butay ug buka. Unsa man yung istoryahan din na? Hindi naabot pa ka, nag-stop di bahin sa natabo kagahapon. Unsa man di ay gahapon? Kanino kay wala may reaksyon si Dudong Pawiks? Ay mao ba wala siya reaksyon? Yan ano problema man mo? Kung wala siya reaksyon, ato na pong usban. No, pausban ni mo Maria dili na ko yung usab boys. Unya kinsa naman pud ay? Na pod. Na. Unsa ina? Ikaw na lang po si Karong Biti kay kung ako manggut amo buhat. Dali na kay ko mapasangin lan. Tara, si Biti bang tama na dito sa Karong Biti. Good morning, Lasha! Good morning, Lasha! Syo, wala pa din abot si Dudong Pawiks. Wala pa man. Ngano day Maria? Clear. Ay, ako po daw sa gupas kay basin padulong na si Dudong Pawiks, madunggan ta ko sa tong istorya. Paminaw ba? Ingon manggod si Clear kaganina, nagtami silang duha ni Biti. Wala day reaction si Dudong Pawiks nga. Isugubin ako si Clear kagahapon nga pabutangan og sagot ang bang ni Dudong Pawiks. Sa gupas, maayo noon. Ngano day Maria? Unsa day gisulti ni Dudong Pawiks mo? Unsa? Pangutaan na gani ni si Mua kung naba siya gistorya si Mua. Kaya gibutangan ba ito ni Clear og bato? Daghang bato yung magibutang ko. Daghan kaayo ay butangan din niya sako. Kay butangan niya butay, butangan niya bukong. Siya ro di siya masuko ato. Hani wala siya gistorya sa imo, wala siya masuko. Wala po siya istorya. Katingalangan jud pangalan wala siya masuko. Di ba sa inyo nga? Kung kamoy butangan ana sa bag, di ka mo mga suko. Syempre masuko. Magyaw na ko eh. Oh, syempre di ba? Mga bata, Oo, di. kulungan na na yung istorya. Wala siya di ka nasuko. nasunod na ako o Ano dili po mo magsabi. Good morning, ma'am! Kani mo ko si Biti, ma'am, o chikadura kayo niya. Di pa dyan mo tabag pang limpyo. Uy, kulang man lagi mo. Asa di si Dudong Pawiks absent? Ma'am, duhara dyan paingnan anan niya, ma'am. Late o absent. Late na po ko eh. Bahalag malit. Naglibog jud ko ato gahapon ba. Kinsa jud kahay na sulod og sagbot ko ang bag no. Dagan ako si Maria. Pero isod ko kay malangil tagtao no. Kung si Lucio ato ang basihan, di po siguro na magbinuang si Lucio ko eh. Kaamigo na mo. Biti. Di pod, supladahon lang na og dagway si Biti. Pero di siguro na mo himo og magsulod sagbot sa kuang bago eh. Kini si Claire. Si Paton pod baya ng dagway. Parehas lang na silang Maria. Pero di pod ta kapasangil og wa na to nakitan. Pero ako ang duda gud. Si Maria gud ba? Sulod na ko eskwelahan di. Class, mahinon ta mo sa duha ka grupo. Unya pagkauman, maghimo mo og drama about sa pamilya. Kasi kauban ako! Maria! Kauban naman ni Lucio Claire, kami na ni Maria. Kasi kami na ni Biti. Di ka mo lang duha. Mga bata, ayan na mo paglalis kay ako na ang maggrupo sa inyo ha. Sige, ma'am! Group 1, si Biti, si Claire, o si Lucio. Ang group 2, si Maria, o si Dudong Pawiks. Ma'am, unsay si Dudong Pawiks, ma'am? Ingon si ma'am, sige na kag ka-late. Good morning, ma'am. Good morning, Dudong Pawiks. Lingkod na. Late Japon. Murag nagsabot na po ng upat eh. Dudong Pawiks, kay naulahi man ka, ako ipaybalo sa imo ha, nga ang imong kauban si Maria. Maghimo mo og drama about sa pamilya. Ma'am, si Maria akong kauban, ma'am. Kung magkariha ko sa problema nimo. Hindi mo og drama. May ganit, kauban ko nimo, bright make kay kuana. Mga bata, manggawas ta ninyo mo adto ta playground para makunahuna mo og idea kung unsaon ninyo pagdrama. Yes, ma'am! Dito Pawiks, dali na. Alin na dire? Karon, kay nanggawas na sila. Sudlan ko nagsagbot ang ilang mga bag. Makabalos ng juko karon. Oy! Dito Pawiks, nag-usap pa man kadiha, alin na dire? Musunod lagi ko karon!